Trending karon ang marketing strategies nga migamit og makalingaw nga memes sa social media. Uyon man ang Department of Trade and Industry niini apan do na kini pahimangno kalabot sa insakto nga paghimo sa maong mga content. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Pipila lang kini sa mga marketing strategy sa ubang negosyo nga ilang gipaagi sa makalingaw nga memes nga trending karon sa social media. Sugdan kini sa makalingaw nga memes, dayon sumpayan sa ilang pitch alang sa produktong ginabaligya. Usa sa misulay niini ang marketing professional nga si June, 20 anyos. Ang iyang pinasahi nga marketing strategy nag-viral online. Dagan na matud pa siya gisulayan nga marketing strategy aron makainganyo og kliyente nga mopalit og sakyanan. Apan kini matud pa ang bipatok. Daghan kay nag-message nako sa Messenger ug sa TikTok na naga-inquire og units diri sa amuah. O karon nagadaghan pud ang among mga walk-in nga naga-inquire tungod ato na video. Gawas sa memes, doon na sa mga negosyo nga gipaagi sa social media drama serye ang ilang marketing strategy. Sama niining duha ka restaurant staff nga sila Ronald ug Mirasol. Una nga nag-viral ang video ni Ronald ug Mirasol, dihang misayaw sila sa usa ka birthday celebrant. Sukad ni adto, managlahing content na ang ilang ginahimo nga makalingaw na ug nakatabang sab nga ma-promote ang ilang restaurant. Murag maka-help good siya and then para mag-boost yung marketing strategy na. Tani magita sila sir. Matod sa Department of Trade and Industry, tungod sa pausab-usab nga panahon, kinahanglan matod pa nga maka-adapt ang mga negosyo sa mga bagong pamaagi sa pag-market sa ilang mga serbisyo o produkto. So if we don't adapt to the changing times, mapapag-iwanan tayo. And we have noticed that, and some of the biggest brands worldwide na kung hindi ka talaga nag-a-adapt, hindi ka nag-i-innovate, hindi ka talaga, hindi mo mapapanatili yung presence mo in the market. Apan importante sab nga tun-an gayud ang himuon nga content aron masiguro nga dili kini makasakit sa uban. Ginapahimangnuan usab niini ang publiko nga kung magbugna og content, siguraduhon nga safe ug luwas kini himuon. Be conscious and cautious. Conscious tayo kung ano yung mga ginagawa natin and paano yung execution natin. Let's scan the surroundings, let's scan the script. Kung may risk man nakasama doon, dapat ready tayo, may plan B tayo kaagad. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.